Good news sa high-tech na karon ang Cebu City Fire Office aron mas dali og paspas nga monitoring di lang sa sunog kundi apil usab ang kahimtang sa peace and order dinhi sa dakbayan. Kung unsa kini atong siren pinaagi nining maong report. Dinhi sa Communication Center sa Cebu City Fire Office, makita ang kinatibuk-ang kahimtang sa dakbayan sa Sugbo 24/7 o adlaw o gabi. Kuha kini sa 360 camera nga bag-uhay lang gimuntar sa istasyonan. Kini ang 360 camera nga bag-o lang gimuntar diri sa Firewatch Tower sa Cebu City Fire Office nga maoy dako kay abag nila sa pag-monitor sa sitwasyon, especially sa mga fire incidents dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Tinaw kayo ang kuha bisan og i-zoom in, diin maabot ang bisan asang lagyong dapit sa dakbayan. Apil na gani ang karsada og bisan ang masuok og hilit nga dapit. Apil na gani ang mga silingang dapit. Klaro usab ang kuha nini bisan og gabi. Padayong programa sa Bureau of Fire Protection ug sa Cebu City Fire Office, din dako kay nigtabang sa atong kabomberuhan, especially with regard to our fire suppression endeavor. We can monitor them and provide the fastest service during emergencies. Ana usay Android application ang Cebu City Fire Office nga nakakonektar sa mga fire substation nga dungan nga makadeploy sa dapit na sunugan. Every station, we have our alarm bell. So once we receive a 1070 or a fire alarm, we can right away press the button kung asa siyang area. And then to alarm also our firefighters to be ready and to go. Ang proyekto kabahin lang sa 6 million pesos nga package project diin apil nini ang mga disaster rescue equipment ug ang GPS nga ipangtaod sa tanan nga mobile asset sa kabomberuhan. Ang Cebu City Fire Office ang unang nipatuman ini diin nahimugso kining maong konsepto. Gawa sa sunog makatabang usab kini sa pag-monitor sa kalihukan sa mga tao nga magamit usab sa ubang ahensya sa kagamhanan. Kauban si Cleofer Lumayag. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.